Wala makbak. Wala makbak. Kisa man na di ay. Naku. Kisa man ang bata ah. Ha? Mama. Kira ba? Kisa na bata ba? Mama. Mama dane. Tugban si mama nimo. Mama bata. Oh. Kisa pangalan na sa bata? Papa. Jibim. Papa. Papa. Jimmy. Na, Jimmy limang papa. Ang pangalan si mong mama. Natulog pa. Mama. Na, kisa pangalan mama. Natulog mama. Loren. Yung na. Loren. Tita Loren. Dayan si Tararen. Loren. Tulog. Oh. Bawa Tita Loren. Ikaw na lang taon ina. Taon Tita Loren. Wala siya kaon, no? Wala siya kaon, no? Hindi siya madako. Di siya madako o di siya makaon. Ha? Yan busdo. Wala. Ato nanti. Na, nasa school man si busdo. Gina. Ikaw, ma-school ka o madako ka. Nakulbag damay. No? Ma-school ka, no? Kuig mo na nang. Ay. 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 Taga mama ni mo pukawa. Ikaw na lang. Hindi mo taon mama. Mana man ka o. Dako si mama. Tambok. Tambok mama ni mo, no? Gay. Gay. Agay. Agay. Kanko. Agay. Kanko. Agay gitu ka ko ni Jat-Jat. Agay. Bad si Jat-Jat. Toki kapi. Kanta ko na, Bi. Kanta. Sing na, sing. Sing, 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 sing. Sing, sing, Gay. Unsa kanta, Gi? Ikaw kuno, kanta kuno. Baki. Uhaw. Toyo. Tuyo. Yo, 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 yo. Gina. Tawa, Tita Loren.